Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 25 sa bulan sa Hulyo, tuig 2021. Karon ang ika-17 nga Domingo, sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinotlo, gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 6, Versikulo 1, ngadto sa 15. Humani ini, mitabok si Jesus sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa kabungtod uban sa iyang mga tinunan ug milingkod sila didto. Niadtong higayuna, duol na ang kasaulugan sa pagsaylo. Unya mitanaw si Jesus sa palibot niya ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya. Miingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tao? Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe. Apan ang tinuod mao nga nahibalo na si Jesus kun unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisan pag mupalit kitag pan nga balik 200 kadinaryo, dili gihapon kini paigo nga ipakaon niining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinunan nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, miingon kang Jesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga sibada ug 2 ka isda, apan magunsa man kini alang niining daghang tao? Si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tao, may daghang mga sagbot nga nanubo ni adtong dapita, busa nang lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan. Nagpasalamat sa Dios ug giapod-apod niya ang pan ngadto sa mga tao. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sana nga busog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinunan. Hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa gihipos nila ang tanang salin sa 5 ka pan nga sibada nga gikaon sa mga tao og nakapuno kinig 12 kabukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nahimo ni Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha, siya gayud ang propeta nga giingon sa kasulatan nga muanhi sa kalibutan. Nasayod si Jesus nga muduol sila kaniya og pugson siya aron himuon nilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inosara ngadto sa kabungturan. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo, daigon ikaw o Kristo.